babae Joy El siya, usa ka kahito ug ko simbulungan ang istorbo sa lungsod sa Initaw. Kini akong tapat mo ni ang IPMR sa lungsod sa Initaw. Dayon kanikod corner siya nga IPMR sa Barangay Sinala. Pero kining naa sa akong likod, nas mong abay, kami po siya mo lingkod sa nga IPMR sa Barangay Sinala. Pero mo akong bagami, akong kanunay nga nalagang bigit sa among mga lakaw, si Dato Candado. Yun, karon akong isa-isay o unsa ning mga kauyagan o panginabuhi nga nasa akong tubangan. Sa sukad pa din sa akong pagkabata nga akong nasaksihan, akong nasinati, nga ang maong kamuti, maugi kalantunon sa akong mga katigulangan dito pa sa akong mga lingkunganay. Dayon, ining maong kamuti, sa pagsugod ani pagtanong, wala naatay traditional ani nga sunod, no? Dili ka katanong kung dili pulmon ang bulan sa kamuti. Dayon, kaning kamuti sad, mao ni among gakanon bisang pagadampo ang among humay tin-ani, mao gini among kanon na bali. So dapat unta ang atong kanon puting ani humay. Pero ang among gakanon puting ani kamuti. Kay panahon sa kagutom, mao aya pa dayon ipagawas ang among humay nga naani. Then kaning maong kamuti, kita ninyo nga dalag siya o pulor, no? Tugingan na ni sa among katigulangan o bulalakaw nga kamuti. Nga naman, kay iyang itsura, murag bulakaw anang itlog. Kita ninyo ng bulakaw sa itlog, dalag. Una hinungdan, tugingan lang sa mga laas o tigulang nga bulalakaw nga kamuti. Dayon, kining kuan saging, inanan ni sa among agbalangan. Sa inyo, lakatan man, diba? O, ginahanan gini nga dili mawala sa among kaumahan tungod kay usa ni siya ka medicinal nga saging. Kung magsakit ka, bahala o dili ka mukaon sa kanon, basta adunay saging nga lakatan nga imong kanon. Dili ko daghan, limitado lamang imong kanon, tagsara ka dawin, tagsakain ani bitaw ni dawin. Ngana ang pinaka-importante sa saging nga balangan or lakatan. Dayon gamay ra kay ang say-say din. Say pinaka-importante mo may say-say na kaning kamuti maog ni kalantunon sa among katigulangan ug hantod karon nagpabiling yun nga among kauyagan o panginabuhi naa sa among kaumahan. Ano man bilinhon para kanamo kay pagkatao namo ang unang ipakaon sa amo anang pag 3 months na namo kamuti. Dayon kung di ka katuo sa pagkakaroon, wala na sa ako ng sinupa. Kauno ni sa among inahan, mo rin ipakaon sa amo. First, yun nga ihungin sa amo akong pakanon ng mga kabataan. So, siyempre, na ay ng traditional nga panahon, dili mamitaw ritual ko. Ang amo lang itiman, tanong kamuti, saging ang itimanan lang, ang lakat sa bulan, kinaanan hormone. Mura na ako isa-isay, kaya mura man sa ako na sinati, ikan sa akong